Kanang nakay kaaway unya imong gi-share sa imong friend. Besh, kabalo ka unsay batasan niya. Unya tungod sa imong gistorya, nasuko na pud imong friend sa tawo nga wala gani siya kaila sa personal. Recruitment gyapon na siya yut. Nagwayo dayon ingon nga dili ko nang recruit. Kay basin wala lang yun ka kabantayot nga networker na day ka sa ordinaryong kinabuhi. Wala lang kay payout. Dili ko nang recruit. Oh no. Pag sure diya oy. Usay bitaw yot, wala lang yun ka kabaluyot nga ang butang nga dili nato ganahan ginabuhat na day nato everyday. Wala pa gani ka sa networking, nag-recruit naman gani ka. Na kay skincare nga ganahan kaayo ka kay nawala imong mga pimples unya imong gi-share sa imong silingan. Ingon dayon ka ti, try lagi ni ti. Mo ni gamit nako, tan-awa ra gud akong naong ron, di ba amis na kaayo. Unya ni palit pud siya kay na-convince siya. So recruitment na siya yut. Or kanang nakay kaaway unya imong gi-share sa imong friend. Besh, kabalo ka unsay batasan niya. Unya tungod sa imong gistorya, nasuko na pud imong friend sa tawo nga wala gani siya kaila sa personal. Recruitment gyapon na siya yut. Nag-recruit kag kauban sa kalagot. Ang difference lang kay sa networking, na kay chance maka-income. Sa skincare, basin free delivery ra. Oh no. 24/7, nag-recruit ka og customer, kauban sa kalagot, kauban sa chismis, o kanang supporter sa kaugalingong opinyon. Pero sa chismis, walay komisyon, pero grabe imong recruitment. So ayo dayon ingon nga dili ko nang recruit. Kay basin wala lang yun ka kabantayot nga networker na day ka sa ordinaryong kinabuhi. Wala lang kay payout.